What's up mga bay? Welcome dire sa atong channel. Kung first ninyo ning visit dire sa atong channel, then please subscribe us. Then if you think nga nice siya nga video, then please give us thumbs up. Karon mga bay, i-share namo ang recipe namo sa among patutin kay this is homemade patutin. Siya special homemade patutin with our secret ingredients, di ba? Independence Day day mga bay atod karon mag-share mi og isa ka recipe tungod kay the Independence Day birthday pod sa among mama. Happy birthday! O karon i-share na mo sa inyo ang recipe sa pato. Wala giyabo ang sauce dito kay pa-sticky pa siya, so mga pila pa ka minutes pag sticky na kaya siya yabo dito para mas musunog yun ang iyang kuha ng iyang sauce sa iyang kuha sa sunod yun.